Ingon ang magwawali sa Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo nga ang iglesia kuno nga gitukod ni Cristo nitalikod. Ang buot nila ipasabot nga wala na magsubay sa tudlo sa Ginoo tungod kay nitalikod na. Ang uban daw gipamatay. So ang ilahang doktrina nga nawala sa tama nga pagpanudlo ang iya ni Kristong gitukod. Busa ang ilahang follow-up nga explanation sumala sa tagna 1914 pinaagin ni Felix Manalo gitukod ang iglesia ug sila nakaron ang tinuod. Karon mga kaigsuonan, ang ato ang pangutana ni ana, nasayop ba di ay si Kristo sa pag-ingon niya nga bisan ang kamatayon dili makabuntog sa iyang simbahan, sa iyang iglesia nga gitukod? O wa na ba di ay si Kristo magauban sa iyang iglesia kay matud pa naa ang organisasyon o dili na iya ni Kristo? Unya ningon man si Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod matapos ang panahon. Mateo 28:19. Kinsa may tinuod ani karon? Kamo nga niingon nga naapostasiya, nawala ang iya ni Kristo, nagpabilin ang organisasyon apan dili na iya ni Kristo, dili na sa Dios, o si Kristo nga miingon, ako magauban kanunay hangtod matapos ang panahon. Sumala sa iyang saad sa Mateo 28:19-20. Kinsa may tama ninyo ron? Kung nawala, nagpabilin ang organisasyon, nawala ang tudlo ni Kristo. Kaya nagpabilin ang organisasyon pero dili na mao ang tudlo ni Kristo. Kinsa may nagsultig tinuod ani ron? Kay kumingon ka nga dili na iya ni Kristo ang pagpanudlo, so wala na muuban si Kristo. Muna mga kaigsuonan, ang ato ang reaksyon niya nang miingon nga nawala na apostasiya ang simbahan ni Kristo apan nagpabilin ang organisasyon. Wala mawala kay mabakakon si Kristo sa pag-ingon niya, ako magauban kanunay hangtod matapos ang kalibutan. Unya magpadala siya sa Espiritu Santo sumala sa San Juan 14:26. Mo ni atong reaksyon mga kaigsuonan, og mayong adlaw kanaton tanan.